Gibuksan na ang labing-unang Super Health Center sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nga nahimutang sa Sitio Pakpakan, Barangay Basak. Aduna kini 391.5 square meters nga floor area ug gipabarog sulod sa 1,241 square meters nga luna. 11.4 million pesos ang project cost niini, kansang gahin gikan sa Department of Health. Hayan kun hitsas na unya kini sa mga ekipo, makahimo na kini og minor surgery, blood chemistry, x-ray ug laboratory. Matud ni Dr. Emilio Galaroza, ang chair sa Committee on Health, nga hayan mas paspas na unya ang health system delivery. Ilabi na sa pagpatuman unya sa konsulta package sa PhilHealth. Ilabi na kung ma-accredit na ang maong pasilidad sa DOH-7. Samtang gibutyag ni Engineer Perla Amar, City Engineer, nga migahin na ang lokal nga kagamhanan og 5 milyones pesos alang sa ground improvement niini nga maglakip unya sa parking area ug pagbuntar og mas dako nga septic vault. Hinuon na ngayo pa sila og exemption sa COMELEC aron kini masugdan na sa pagpatuman. Hopefully, once we will receive the reply from COMELEC na this will be exempted na, we can issue na the notice to proceed. Since ang atong health system manggod delivery is lisod-lisod, so this is one way nga ma-improve ang health services. So the Super Health Center is intended yun na siya for the implementation of universal health care.